Ang gabi mga idol, mag-prepare na punta karon og ning lutuon para ugma. Among gi-prepare karon ni kining balanghoy nga sumanonon. Okay, pakita sa inyo mga idol. Pero mga idol, muna na itong balanghoy nga sumanon. Si Rachel nagbanggod. Para unyang kadlaw ni lutuon. Bangguron ni siya. Natama po ang kadaghanan ni mga idol. So unyang kadlaw ato na siya ang trabahoon, hinig mata. So mga idol, nahuman na itong puga ng balanghoy. Siya. Kailangan yun siya pugandaan. So atuan ni siyang baluton. Ano po tayo dahon rin nga giandam, gina. Ato na ang baluton daan karong gabi kay para di ta mapikhan unyang kadlawon. Okay, magluto patag popcorn o ganing hotcake. So ako na ang baluton daan mga idol. Para ugma takang og luto na lang diretso. So mao ni proseso sa among pagluto aning suman mga idol nga balanghoy. Magpuga. Bot nga kaning tuno sa lubi. Tapos sukar pod. Medya nga sukar kang gamit ani mga idol. So mao ni siya haluon lang ni siya tanan man baluton. Good morning mga idol. Magtanapatag sa iyo no kay magluto to sa atong ibalot ka gabi igsuman. Human na to gabi og balot alas 9. Karon oras karon time check plus 3:09. 3:09 sa kadlawon. Maghaling ta kay magsugod na tag luto. Luto ko tag hotcake karon mga idol. O atong ginasagol diri mga idol kining orange juice. Siya. Ang atuang pangpakulor nga dugang flavor. Luto sa tag popcorn mga idol. Popcorn natong kuan takang karon. Margarine niya pa natong gamit mga idol. Paluto. Ato na ning itak ang atong suman mga idol. Ito lang bot tubig. Katunga siguro aning kaldero. Ang tubig. So kana mga idol okay na sa kabo. Samtang takang gatong suman, magbalot pud taning popcorn para mahumantag sayo.
luto na tong first batch nga suman mga idol. Transfer na sa sudlingan. Ano siya? Napatay kaduha nga itak-angay. So atong tilawan mga idol. Ay mukha og suman. Hindi ta gamay-gamay. Ay gamay da. Ini lang. Tilawan mga idol. Oh, dara mga idol. Ano sa idol? Tag 5. 5 pesos. Ito lami. Tara itong second batch nga giluto mga idol. Tara itong nauna gina. So naluto na tanan na itong suman. At cake na ba na itong lutoon mga idol? Kani siya. Gamay ra ni. 3/4 ra ni siya. Hindi na pa itong lutoon. Nagbutang na tag gamay ng mantika mga idol. Gamay lang kayo. Gamay nga mantika. Ito lang siyang katag-katagon para di mo pilit ang hotcake. Tapos tag sa kabasa itong sukod mga idol. Kini siya is kabaso. Hinayan lang nato ang kalayo kay para di siya mabigla, di siya mapagod. Mahal na ito lang takluban. 2 to 3 minutes mga idol, pwede natin ibalihon. So ready na itong mga paninda mga idol. Muna itong hotcake. Dara pa ng popcorn. O ang atong suman mga idol na nadriya sa asod sa bayong. So unta mahahurutan na nung mahalin na ito ang paninda. O random na ito estudyante kaya para maskwela na po sila. So daghang salamat mga idol. Dito na lang tama na itong video.